May buntag sa tanan. Hapit na gyud ang Pasko. Pero dili pa Pasko kay Disyembre 20 pa man karon. Disyembre 25 man ang Pasko. Daghan karon nagdebate labi na sa modern science nga tinuod pagid kuno nga si Kristo natawo sa Disyembre 25. O daghan mga Bible scholars, daghan nga mga critics, mga theologians, mga doctor of the law nga nag-ingon nga dili kuno Disyembre 25. Disyembre 25 man or dili, ang importante nga natawo ang usa ka Mesiyas, natawo si Kristo didto sa Bethlehem og nagpuyo siya sa Nazareth og nagpuyo siya sa Capernaum og nagpuyo siya sa kalibutan unya namatay para sa tom nga sala, gilubong og nabanhaw. Munang importante mga igsoon. Kay usahay kani magud ang accuracy sa date, ang kalendaryo sa unang panahon o ang kalendaryo nato karon dili pareha. Ang mga Hudyo gagamit sila og lunar calendar, nakabase sa bulan. Muna sila ganay mga feast nila sa New Moon Festival. Apan kita gagamit ang solar calendar, gaagad tas dagan sa adlaw. So, unsa man ni panghitabo karon sa atong ebanghelyo kani atong gibasa karon bahin kang Maria nga si Anghel Gabriel gipadala sa Dios para magsulti ni Maria nga paingnan siya nga gikahimutan siya sa Dios. Mao nang pagampo kanang Hail Mary, full of grace. Santa Maria na puno ka sa grasya. Unya gikaimutan kuno siya sa Dios ug mahimo siyang bulahan sa mga babae nga tanan. Pinakabulahan sa tanan nga mga babae ug tanan nga mga inahan. Ug nakurat siya unsa to klase nga greeting sa anghel. Ug giingnan niya magbabdo siya. Ug panganlag Kristo kay mahimo siyang mangluluwas sa kalibutan ug ang iyang gingharian walay katapusan. Ingon siya imposible sa iyang nauna, pero wa siya ding imposible. Ingon siya nga, unsaon man na, nga wa man ko'y bana o dalaga man ko. Ingon siya, mukunsad ang anghel kanimo, o ang espiritu kanimo. Ug magmabdos ka, nakadumdum ka sa imong igagaw nga sa Elizabeth, nga tiguwang na kayo siya o ang iyang bana, nga si Zacarias, hapit na mag-90 anyos. Si Elizabeth, naroon na sa mga 80 nga to sa 90 ang edad, apan nagmabdo siya og unom na kabuwan karon. Og niingon si Maria nga sulgoon ako sa Dios. Og matuman unta ang imong gipamulong. Og ang anghel nibiya kaniya. Asa man ni nagsugod ang tanan. Kaning the feast of Annunciation or the pronouncement of the angel to Mary. In fact, kung muagto ka sa Israel, karudlawa, di lang sa kadto kay kadlawon pa man, pero kung muagto sa Israel, naa dito'y Church of Annunciation. Naghimo gid sila og tukod gid sila og simbahan ni anang usa ka lugar diin ang anghel nga si Gabriel nagpakita siya kang Mama Mary. Usa ka lugar na dito sa Israel unya gitukuran nila og dako kay kasimbahan dito. The Church of Annunciation ang tawag ni ana. Pero asa man ni kasugod ang tanan? Asa man ang basihanan ni ini sa karaang tugon? Kung asa ang iyang basis ni ini? Dili siya nagsugod sa panahon sa Exodus. Sa panahon ni Moises. Tungod kay sa panahon ni Moises, sa dihang nitabok sila, di ba nagpuyo sila sa Egypt, ang mga Israelites, ang mga anak ni Jacob or mga anak ni Jacob, niadto sila sa Egypt, kay ang ilang kinamagwangan
nga anak ni dili kinamagwangan, usa sa iyang mga anak ni Jacob si Joseph, the dreamer, niadto siya sa Egypt ug naay dakong gutom sa tibuok kalibutan ug gipauna siya sa Ginoo didto kay para mahimo siyang mangluluwas. Okay? Og sa pag-abot ni Joseph dito ang iyang mga igsoon nangabot pod og dito sila ni sanay for 300 years. Ang mga taga-Israel namuyo sa Egypt for 300 years. But they possessed the best of the land in Shechem. Kay mga farm boy man sila. Okay? So dito niabot ang panahon sa unang pag-abot nila, welcome kayo sila sa Egypt. Tungod kay si Joseph, amigo niya ang paraon, si Pharaoh, the emperor or the king of Egypt. Amigo niya kayo. Okay? In fact, si Joseph nahimo siyang governor next in rank sa emperor, sa king of Egypt, ang Pharaoh. Pero namatay naman ang Pharaoh, nisunod na ang mga anak after 10 generation. Nakitaan sa mga Ehiptohanon nga ang mga Israelita paspas kayo mga anak. Unya pagpanganak manglaban na dayon, mahugot na pato, masugo na nimo ang dili masugo pod. What I mean is i-compare sila sa Egyptian, ang mga Israelites dili sila ka-struggle kayo sama sa uban nga mga rasa. Paspas sila mga anak, paspas sila mo sanay. Na-threaten ang Pharaoh, muto gidaog-daog sila maayo. Okay, there was a time nga ang mga bata nga mga lalaki gipakaon, gisacrifice sila sa Nile River. Gipakaon sila sa buaya, gipangpatay ang mga bata nga mga lalaki nga mga Israelita para dili sila mudaghan. Og nahitabo po na panahon ni Herodes nga gipamatay gyapon ang mga bata nga Israelita. Ang tanan nga mga bata nga duha ka tuig ang edad paubos, patyon. Diba sa panahon ni Herodes, kay nahadlok siya nga naay hari nga arise nga bag-o nga hari nga gikan sa Hudyo, no? Coming from the tribe of Judah. Okay, unsa may ngalan sa papa ni Jesus? Diba si Joseph? Unsa man po'y ngalan sa gipadala sa Ginoo una sa iyang maigsoon out of 12 brothers sa Israel nga nagsalbar kanila. Di ba si Joseph lang yapon dito sa Egypt? So during sa Exodus, si Moses niabot siya nag-cross siya sa Red Sea. O dito sa Red Sea, naghatag og special instruction sa iya ang Ginoo sa diyang gipikas niya ang dagat, nakatabok sila sa dagat nga pula, og nagsettle sila sa wilderness. Og ang Ginoo naghatag kaniya og napulo ka sugo sa Mount Sinai or Mount Sinai. Ang Mount Sinai, dito gihatag sa Ginoo ang 10 Commandments, ang napulo ka sugo. Ngano ako mo nang gisaysay tungod kay mukunik ni siya kay ni Mama Mary. Okay? Sa dihang mga Israelita, wapan tayo gamay, direta kay para makita ita. Sa dihang ang mga Israelita, gigutom sila dito sa Kamingawan for 40 years. Ang mga Israelites naa sila sa wilderness, meaning sa desierto. Pila sila ka years sa desierto? 40 years. Pero, ang ilang tsinilas, wala sila ng ilis o ilang tsinilas. Kung unsay ilang sandalyas, gigamit pagtabok sa jet, maurag yapon to. Wala na daot, wala na pudpud. Panahon sa gabi, ang Ginoo padala og pillar of fire. Di ba? Sa diyan tutumon sila unsa ilang pagkaon. Sa Hebrew, ancient Hebrew, kung ang ilang pinulungan sa unsa man ni? What is it? In Hebrew, it is called manna. Ang ilang pagkaon sa wilderness sa Kamingawan, kay gutomon sila, ang ilang pagkaon sa anghel, manna. Nga ang hitsura ni ana, it's like a flakes, kani mahulog, nga ilang tigumon, maurag istiyas, murag ostiyas o hitsura ni ana. Wa ko dili pareha pero maura.
Mana. So nahitabo nga ang Ginoo makikita siya sa iyang mga tao when heaven connects to the earth. Dito siya sa tabernacle. Ang kanang tabernacle, ang tabernakulo, makita ni mo diya ang pinaka-center ni ana, naa dito ang gitawag nga the Ark of the Covenant. O kung ang kanang Ark of the Covenant, mura na siya arka nga upat ka tao ang maglahong, okay? It's made of acacia, I think. It's made of acacia wood and covered with gold. Arsahon siya sa upat ka tao, so mura na siya og box ina nagadako. Naa dito ang Ten Commandments, ang tablet stones, naa dito ang napulo ka sugo nga gihatag sa Ginoo kang Moses dito sa Sinai. Og naa po dito sa the Ark of the Covenant ang mana. Kaya nagkuha ang mga Israelites og souvenir sa mana. Kaya para ipakita nila sa ilang mga anak og sa sumusunod na. So those was during the time of Judges na. So again, ang Ginoo mag-istorya sa iyang katawhan diha sa tabernacle. Og diha sa tabernacle, ang pinaka-holiest ni ana, naa diha ang area, certain room, nga naa ang Ark of the Covenant. Og ang sulod sa Ark of the Covenant, ang kanang Ten Commandments ni Moses, katong bato, nga gisulatan sa napulo ka sugo, og ang mana nga pagkaon sa mga Israelita. During the time ni David, ingon siya nga ako nagpuyo sa usa ka cedar, pero ang Ark of the Covenant, kuno ang presensya sa Dios naa lang sa tabernacle. Gusto siya magtukod og templo. Pero niingon si Prophet Nathan kang David, nga di ikaw ang magtukod sa templo, kinahanglan ang imong anak nga si Solomon. Dito sa templo, ang the Holy of Holies, pinakabalaan nga portion sa temple nga gitukod ni Solomon, naa dito ang arka sa covenant, sa kasabutan. The Ark of the Covenant. Sa tabernacle, katong transient pa sila, kaya nag-cross sila sa Egypt, wala pa ang templo gitukod panahon ni mga around 1000 BC, before Christ, 1000 before Christ. Nagtukod ang templo na, from tabernacle na transfer nga to temple. Ang templo, tungod kay ang Israel sa una, mura nagmalakanyang palas ang templo. Or mura na siya the Arts Cathedral of the Philippines nga nasa Manila. Combined. Mura na siya pinakadako nga cathedral sa Pilipinas nga naa diha ang cardinal nga reside, og i-combine nimo ang malakanyang palas, maunang equivalent sa power sa templo sa una. Tungod kay ang political power o ang religious power sa Israel during those days, isa lang. Si David lang. Okay? So, ang atong gospel karon, ngano ako man gisulti ang tabernacle, na dito ang Ark of the Covenant? Ngano ako magisaysay dito nga ang templo, the Holy of Holies, ang pinakabalaan nga portion sa templo, na dito ang the Ark of the Covenant. Og ako gisulti bahit tungod kang Mary, nga sa diyang si Angel Gabriel nagpakita kang Mary og ina niya magmabya. Before siya, the first good nga mapakita ni Mary, ingon siya nga bulahan ka sa mga babae nga tanan. Og natiyala si Mary unsa man ni klase nga greetings nga gihatag sa anghel kaniya. Tungod kay ang iyang sabakon ni Mary, ni Maria, Dios nga mangluluwas sa kalibutan. Okay? Makita na to nga backward ta gamay before I have to answer that. Nga kinsa ang iyang sabakon. Makita po na to nga ang linya ni Mary, ang line ni Mary, she is from the line of Levi. Kung imo tan-awon kinsa ang iyang katigulangan sa 12 kan anak ni Jacob, naigigan na diya nga Levites, nga si Levi, si Levi. Si Levi, ang instruction sa Ginoo nga mga lagad sila sa Ginoo sa tibok nilang kinabuhi, o ang 11 ka tribo nga iyang mga igsuon ang tanang abot sa ilang kinitaan ang 10% ihatag ang Levi. Okay, tungkol kay si Levi, dili man siya magtrabaho, mga lagad man siya sa templo. Dili siya magtrabaho sa gobyerno, dili siya mag-uma, dili siya managat, naalang siya sa templo sa Dios. Mauna
ang kaliwat ni Maria. Gikan siya from the tribe of Levi. Si Joseph, okay, tribe of Levi is nadia si Aaron. Nadia ang priestly. Nadia ang mga pare nga linya. Okay? So kung kami mga clergy, matawag mi nga we are the present Levites. Kaya naman mi nangalagad sa templo sa Ginoo. Nalay ubang mga full-time, nasay ubang nga dili full-time. Okay? Pero we have the blood of Levi or Mary. Si Joseph pod nga bana ni Maria, kung tanaw nimo ang iyang kaliwat sa 12 ka anak ni Jacob, naigingan lang dito og Judah. O giingnan siya ni Jacob nga Judah, sama ka sa itoy. Dili itoy nga iro, itoy nga leon. Nga walay mangahas pag sinamok kanimo. You'll whiten your teeth with milk, and nobody would dare to disturb you. And the scepter shall not be removed from your hand until such time that the real owner of it will come. Ang harianong sitro, dili siya mawala sa imong kamot. Hantod nga moabot ang tinuod nga tag-iya niini. Og nakita nato nga si Haring David, kaliwat siya ni Juda, nga igsoon ni Levi. Okay? This is very important. Tungkol kay ga-point ni sinatanan ni Jesus Christ ato ni isaysay. Si Jose, nga bana ni Maria, nga papa ni Jesus, kaliwat siya ni Juda. Naan niya ang harianong sitro, naan niya ang royal blood. Tungkol kay kaliwat siya ni David, o kaliwat siya ni Solomon, apo siya ni Solomon, o si Joseph, sa iyang time, although naa sila sa Nazareth, dili kay sila ilado, pero wala ang kingly, royalty, blood nga naan niya. Si Mary, naan niya ang priestly blood. Si Joseph, naan niya ang kingly blood. Balik ta karon ni Gabriel sa taas nga sugilanon. Giingnan siya si Maria nga magsabak ka, og siya ang mahimong mangluluwas sa Israel og sa imong katawhan, og ang iyang gingharian shall never end. Mga igsoon, during sa time ni Mary, wala na ang Ark of the Covenant. Ang Ark of the Covenant nga nasa tabernacle, nga nasa templo, during sa time ni Jesus, wala na ang Ark of the Covenant. That was 1,000 years ago. Saan na kapag 1 millennium? Ang discovery sa Pilipinas is 500 to 600 years pa lang ta, nga niabot si Ferdinand Magellan sa Pilipinas. Pero from the time of David, from the time of Solomon and Jeroboam, na-split ang kingdom. Then na-invade sila, na-exile sila sa Babylonia 700 BC. 700 years before Christ, na-exile sila sa Babylon. O giguba ang templo. Giguba ang templo. Og nailuting, grabe kay nga paghitabo, ang Ark of the Covenant, gikuha, okay, gisunog siguro to, gimelt siguro, gihimong gold, gikuha ang gold, giguba ang templo, and literally speaking, ang templo nga gitukod ni Solomon, dili na gyud di mo makita. Apan, nibutho ang Ark of the Covenant during the time of Mary. Tungod kay ang 10 Commandments. Unsay sulod sa Ark of the Covenant? The 10 Commandments ug ang mana. Ang 10 Commandments, mao si Kristo, siya ang katumanan sa napulo ka sugo. He is the Word of God. And the Word became flesh and dwelt among His people. At the same time, He is the manna. He is the bread of life that feeds the humanity. Mao si Mary, she is the Ark of the Covenant. Tungod kay ang napulo ka sugo ug ang mana ngang pan sa kinabuhi ug ang pulong sa kinabuhi, the 10 Commandments, ug ang pan sa kinabuhi, the bread of life, is in the womb of Mary. And Mary became the Ark of the Covenant. Tungod kay ang Ark of Covenant mo, dito mo siya makita. So iyang ginadala si Kristo sa 9 kabulan. Mao maigsuon.
nga ang lawas ug dugo ni Kristo. Kay si Joseph, wala magito sila'y intercourse nga nahitabo. Kay gipalangkon man siya sa balaang espiritu. Di ba? Si Maria naburo siya pinasagahom sa balaang espiritu. Ni kunsad ang balaang espiritu kaniya og nagpuyo kaniya for 9 months. Ang dugo o ang lawas ni Kristo gikan to ni Mama Mary. The blood of Christ and the body and the blood of Christ comes from the mother. The moment of conception to napasa sa fetus diha, and until sa iyang pag giving birth, nagpadidi pa siya. Kung sa Filipino practice, breastfeed is best for baby for up to 2 years. Di ba? Nag-iwas commercial. Iyang breastfeed si Jesus. Ang katong tanan gikaon ni Jesus, puros to flesh ni Mary. That is why, kung tanaw ni mo ang Old Testament, sa time ni Solomon, sa diya si Solomon giproclaim siya as king sa Israel. Ang iyang mama nga si Bathsheba na ay trono tupad ni Solomon. Dili pwede si Solomon nga iyang asawa ang iyang himuon nga prinsesa or the queen mother. Tungod kay si Solomon 300 kabuok ang iyang asawa. Bali di ay 700 kabuok ang iyang asawa o 300 kabuok ang iyang concubines. Grabing power struggle na, di ba? Grabing away kung... But it has to be the mother. In fact, kung basahon na to ang Bible, makita na to siya sa 1 King chapter 2, verse 19. When Bathsheba went to King Solomon to speak to him for Adonijah, the king stood up to meet her, bowed down to her, and sat down on his throne. He had a throne brought to the king's mother. She sat down at her right side. I have one small request to make of you. Bathsheba said, do not refuse me. King Solomon replied, make it mother. I will not refuse you. Sa ancient Israel, nabatasan gid nila kung kinsa ang hari, automatic ang mama maoy queen. Mao bitaw nga sa Magnificat, sa dihang si Gabriel ni pakita siya kang Mary, iyon siya nga mahimo siyang hari, mahimo siyang mangluluwa sa Israel. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Ingon siya sa Magnificat, di ba? Nga by soul doth magnify the Lord, ni kanta siya. Tungod kay nasayod siya nga ang iyang gisabak mao ang hari. Ug mahimo siyang queen, the queen mother of Israel and throughout the world. Nasayod na si Maria daan. Mao bitaw nga sa dihang si Jesus, nag-agto sila sa the wedding in Cana. Ay kasal dito sa usa ka lugar sa Cana sa Israel, near sa Galilee. Nahudtan silang bino. Og si Maria ni agto kang Jesus, ingon siya nga wa na sila bino. Ingon si Jesus, inahan wala pa diabot ang akong takna. My time has not yet come. Og iyang gi-instruction ni Mary ang mga sulugoon nga buhata bisan unsay isulti niya. O unsay gibuhat ni Jesus? Ang tubig nahimong bino. The first miracle of Jesus was at the wedding in Cana. Pero kinsa man ang nag-request kaniya nga maghimo og bino, it was the mother. Mauna si Solomon na ingon siya, the king replied, make it mother, I will not refuse to you. Asa man si Maria karon maigsoon? Where's Mary now? Kung matata sa Revelation, ang kaning Revelation, mauna ni siya ang pinaka-last nga libro nga
pinakalas nga writings nga mabasa nato sa Biblia. Tama ba? The first is what? Genesis. And the last is ang Revelation. Revelation. Saint John, dito sa Patmos, nakita siya pananaw, nakita siya vision. Some of the apostles, wala na nga mga time. Patay na ang mga disipulo, patay na ang mga apostolos nini nga time. Okay, na-exile siya sa Patmos o nakita siya og pananaon nga gipadayag sa Ginoo sa iya. O dito sa Revelation 11, ingon siya, then God's temple and heaven was opened, and with this temple was seen the ark of the covenant. Dito kuno sa langit na abri ang langit ug nakita niya ang arka sa kasabutan, the ark of the covenant. And a great sign appears in heaven, a woman clothed with the sun, with the moon under her feet, and the crown of 12 stars on her head. She was pregnant and cried out in pain. She was about to give birth. Maigsoon, kung imo ni padayunon, nag-istorya ni bahin sa paghatag ni Maria sa iyang pagpanganak ni Mama Maria. Apan sa diyang isaysay giun sa pag-anak si Kristo, ingon si Juan nga nakita siya pananaon og nakita kuno niya ang langit nga naabri kuno. Og nakita niya ito ang ark of the covenant. And a great sign in heaven, a woman clothed with the sun, nagsanina sa adlaw, with the moon under her feet, and a crown of 12 stars on her head. Ang 12 kuno kabituon nga nahimo niyang korona represents the 12 apostles. Mary is now with Jesus according to Saint John in the book of Revelation. She is interceding sa atong tanan. Nagampo ang atong inahan kada atong tanan. Day and night. She's praying without ceasing. And Jesus himself cannot refuse to the prayer of Mary. Mauna maigsuon nga si Maria, dako kayo siya og rule sa iglesia. Ang mga babae, kamo mga inahan, kamo mga dalaga, o ang inyong mga anak nga mga babae, dako kayo og rule sa iglesia. Number 1 nga trabaho sa mga babae, kabalo mo? Intercessor. Even Bathsheba, ingon siya, what is it, mother? Ingon si Solomon, I cannot refuse you. Nag-intercede siya for his people. Even Mary, she was interceding for her people. Muna nga ang challenge karon sa mga babae. Moingon unta ta, Lord, I am your servant. Kung gisugo ta sa Ginoo karon, moingon ta, Lord, I am your servant. Be it done unto me according to your word. O ang atong mission, ang pinakadako nga task, aside from being a mother, nga maghatag taog ang inahan, mao ang nagpakatao sa inyong mga anak. Because the motherhood is a noble task. Mao na ang pinakadako nga tawag sa usa ka babae. Ang pinakadako nga tawag sa usa ka babae ni ini kalibutan, kabulota, dili ang pagtrabaho sa palas, dili ang pagtrabaho sa opisina, kundi ang pagpakamama. Because women are made to be a mother. Ang mga babae, gihimo sila sa Dios aron mahimong inahan. Og mahimo silang intercessor. Mahimo silang tigampo sa ilang mga anak. Tigampo sa iglesia. Og tigampo sa mga katawhan sa Dios. Amen? Very good. Please stand.